Mao ni akong timbang sa pagtrabaho guys. Ako asawa. Siya tigmasa. Ako rin siyang gitudluan. Kabalo na siya. Nay manager oh. Ha? Manager. Unta mga idol. Ginamos. Nya kanin ug nilungag nga saging mo ni akong sudan. Ginamos na gisilian ni. Tarong magtanaw dola. Basing malipat kan ni yung kag isda ni. Oh. Ginamos sa sinilian. Ya, saging nilungag iswa. Na. Tuslob sa ginamos. Oh no. Ay, kawin dito. Ilis na. Kaya tungtong ako. Sa mga pili mo niya. Sinal nga sudan. Saging nilungag, ginamos. Bye-bye. Thank you, love you all. Salamat sa nag-follow, nag-view sa akong mga video. Bago ni ba? Atras, nagagan ako.